Kung ang Dios maayo kaayo, nganong iya mangsunugod ang tawo sa impyerno sa walay katapusan, tinuod ba kini o may lahi nga gisulti ang Biblia? Ang Biblia ba nagtudlo og panahon kung diin ang matag pangutanan nimo labi na mahitungod sa kinae sa Dios matubag tanan? Mahimong makakurat ang tubag. Ako si Kami Youthman ug kini ang paghubad sa mga tagna sa Biblia. The rise of an international pandemic, about the coronavirus, polarizing global politics, mismanagement and corruption, increasingly destructive natural disasters. The bushfires in Australia are a warning of what may be to come around the world. What does it all mean? What does the future hold? Join international speaker Kami Utman on a journey for answers in unlocking Bible prophecies. In her travels around the world, she's come face to face with real-life struggles, but in the midst of them, she's found miracles of hope. Join Kami Utman for Unlocking Bible Prophecies as she shares how Bible prophecy is being fulfilled faster than ever before. Maayong pagtanaw sa paghubad sa mga tagna sa Biblia diin kita naghimo og maanindot kaayo nga pagpanaw sa Biblia. Sa milabayng presentasyon, tataw natong nadiskubrihan nga ang pinakadakong pagluwas sa tanan mao ang ikaduhang pag-anhi ni Kristo. Tin-aw nga nagtudlo ang Biblia nga dili gayud kini sekreto. Apan kini makita, madungog, pangkatapusan ug mahimayaong pagbalik ginapaabot jud nako na nga adlaw, hinaot kamo usab. Daghan kaayo mga pangutana mahitungod sa topiko sa paghukom, impyerno ug sa milenyo. Nasayod ba mo nga ang kasagarang konsepto sa Kristiyano mahitungod sa impyerno nagikan sa Grego nga mitolohiya ug walay kalabutan sa gitudlo sa Biblia? Kay matag kamatuoran sa Biblia, ginasundog ni Satanas. Nalipay kaayo ko nga daghan kaninyo dasig sa ato nga chat. Malipay usab mi makabalo kung pila na kapresentasyon sa paghubad sa mga tagda sa Biblia ang inyong natanaw karon ang ikasiyam. Busa pagbutang og numero sa chat aron mahibalo kami. Ang atong mga magtutudlo sa Biblia online nakapahat ka na ako mahitungod sa manindot kaayo ninyo nga mga pangutana na dasig kaayo ko tungod kaninyo nga nag-apil sa atong pagtuon sa Biblia online. Mamahimo ninyong tuplukon ang link sa upos, mamahimo ninyong tan-awon ang milabay nga mga presentasyon dinha sa awr.org/Bible. Mag-amput ta og magtuon dayon ta sa ang kamingaw. Langit nun nga Amahan hari sa universo, hari sa among kasing-kasing Ginoo, hawasi ko sa akong kaugalingon ug puna ako sa imong balang espiritu. Gidahig ka namo Ginoo, gusto na mo hibaluan imong pulong ug nahibalo kami nga imo kaming gihigugma tungod sa sakripisyo ni Ginoong Hesus nga imong anak. Salamat sa dako nimong gugma kanamo nga naghimo kag paagi aron kami maluwas sa bililhon ug makagagahom nga ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Tuguti ko pagpahat mahitungod kanti sa Lavo. Miadto ko kauban sa akong mga tripulante sa kuyaw nga dapit sa Madagascar aron idokumento ang makakurat nga kinabuhi dito sa Lavo. Mamahimo inyong tan-awon ang tibuok kasugilanon sa awr.org. Nagkinabuhi sa makalilisa nga mga krimen si Tasilabo. Nakapatay siya og sobra sa napulo ka mga tawo, nagatago siya sa lasang sama sa hayop, gisalikway siya sa iyang pamilya ug wala na siya maadtuan. Sama sa masupilon nga anak, nanimpalad siya sa lasang ug nakaplag siya og Seventh-day Adventist nga simbahan. Gipasaligan siya sa tigulang sa iglesia nga kanunay siyang giabi-abi ug nagsaad kini nga ampuan siya. Tungod sa kahadlok nga madakpan siya sa mga pulis, midalagan siya pabalik ngadto sa lasang, apan niining panahon na may dala na siya nga radyo. Maulang ni iyang koneksyon sa gawas. Og siya gayud nagapaminaw pag-ayo, gituyok niya kini ngadto sa Adventist World Radio og nakakaplag siya paglaom nga wala pa niya makaplagan sukat-sukat. Gikutaw sa pulong ang iyang kalag og nagsugod siya paghigugma sa Dios nga mopasaylo og makasasala sama kaniya. Sa iyang kalipay nga nakakaplag siya gigala, iyang giawhag ang uban pang kriminal sa lasang sa pagpaminaw kauban kaniya. Nakumbinser sila sa kaluwasan dinha kang Kristo, migawa si Tasilabo sa lasang, uban ang 15 ka mga kriminal ug nagpabautismo sa Iglesia Adventista.
Karon si Tisalabo aduna nagawas nun nga kinabuhi din kang Ginoong Hesus. Kriminal siya kaniadto, apan siya karon nagagiya sa uban ngadto sa kamatuoran sa Biblia na sinatian ni ang matuod nga kabag-uhan dinha sa pulong sa Dios. Sama nga impormasyon nga atong ginatun-an niini nga mga pagtuon. Mga higala, nagapuyo kita sa katapusang mga adlaw sa kasaysayan sa kalibutan. Ang kinabuhi sa atong nahibaluan hapit na matapos. Kini nga kalibutan nagakurog, anda malumpag, kauban sa tanang kapintasan ug kagubot sa tibuok nga kalibutan. Unsa man ang musunod? Sa dili madugay si Ginoong Hesus mobalik, ug sa atong natun-an sa Biblia, aduna kita usa lamang ka panahon. Usa lamang ka panahon sa kaluwasan. Ug kana karon, kining kinabuhi karon. Unsay mahitabo tapos sa ikaduhang pag-anhi ni Kristo sumala sa Biblia, sa dihang ang mga matarong pagadadon sa langit ug kadtong wala mipili pagsunod sa Dios, mga matay ibabaw sa yuta. Ang pinadayag naghisgot og usa ka libo ka tuig nga panahon nga sa lahing pinulungan gitawag og milenyo. Atong tan-awon ang yanong kamatuoran sa Biblia mahitungod sa milenyo ug ang mga panghitabo nga nagmarka sa iyang pagsugod ug pagtapos. Si Ginoong Hesus miingon sa pinadayag 22:7, o gani akaron moani ako sa madali bulahan ang nagabantay sa mga pulong sa tagda niini nga basahuna. Dili handom sa Dios nga kita maignorante mga higala, gisiguro niyag sulat iyang pulong o gipreserbar kini aron masabtan sa tanan nga gusto nga makasabot. Sa pagtuon sa propesiya, ang Biblia maoy maghuhubad sa iyang kaugalingon, naghatag kini sa iyang kahulugan sa mga simbolo nga gigamit. Dili kinahanglan magtag-antag-an, dili nato baliwalaon ang mga bahin sa Biblia nga wala nahiangay kanato o isalikway ang mga bahin ingon nga dili magamit o magdugang sa atong kaugalingong pulong. Dili mabago ang pulong sa Dios. Ang daan ug ang bag-ong tugon puro yawi. Mag-uba na sila. Kay ang Dios mao sa gihapon gahapon, karon ug sa kahangturan. Balik ko nato ang atong tema. Kung ana-ana sa Biblia, ako nang tuuhan. Kung supak na sa Biblia, dili na alang kanako. Ang pinadayag Kapitulo 20 nagsulti nga ang kusgang manulunda mugapos kang Satanas sa dako nga kadina ug iya siyang igatambok kadto sa kahiladman nga dili matugkad sulod sa usa ka libo ka tuig. Nasuko si Satanas nga ang impormasyon sa iyang kalaglagan sa unahan gipadayag dinha sa Biblia. Makasusubo nga karon ang inila nga pagtulun-an mahitungod sa usa ka libo ka tuig dili tinuod. Kadudahan kini nga inimbento kini ni Satanas og usa ka pagsundog, paglitag og paglimbong sa mga tawo. Wala nakigdula ang kaaway mga higala. Gibuhat niya kini aron pagapalig-unon ang iyang posisyon ingon nga pangulo ni atong mopili sa pagrebelde sa Dios. Si Satanas may usa ka tumong, imong kalaglagan. Ang atong bugtong kaluwasan ana alang sa pagpabilin sa pulong sa Dios. Ginapadayag sa Biblia ang litag sa yawa. Tan-aw nato karon unsa mahitabo tapos sa ikaduhang pag-anhi. Pinadayag 20:4 ug 6. Og sila nagabuhi og nanaghari uban kang Kristo sulod sa usa ka libo ka tuig. Bulahan ug balaan ang may pag-ambit sa nauna nga pagkabanhaw. Sa ibabaw niini ang ikaduha nga kamatayon walay gahom, kun dili sila mga himong mga saserdote sa Dios ug ni Kristo, ug magahari sila uban kaniya sa usa ka libo ka tuig. Amen. Muanhi si Kristo mabanhaw ang mga matarong sa pagtagbo ni Ginoong Hesus sa kahanginan, muadto ta sa langit nagmarka sa pagsugod sa usa ka libo ka tuig. Gusto ko mauban ni ana nga grupo, dili ba ka gusto? Nagsulti usab si Ginoong Hesus sa ikaduhang pagkabanhaw nga pagabanhawon ang mga daotan gikan sa ilang pagkatulog sa lubnganan. Juan 5:28-29. Ayaw kahibulong niini kay ang takna moabot nga ang tanan nga anaa sa mga lubnganan makadungog sa iyang tingog ug managpanggula ang mga nanagbuhat sa maayo ngadto sa pagkabanhaw sa kinabuhi ug ang mga nanagbuhat sa daotan ngadto sa pagkabanhaw sa paghukom. Sa pinadayag 20 versikulo 5, makita nato kung kano sa kini mahitabo. Apan ang uban sa mga nangamatay dili sila mabuhi pag-usab hangtod nga matuman ang usa ka libo ka tuig. Ang mga patay nga daotan magpabilin sa ilang lubnganan hangtod matapos ang milenyo. Importante kini nga kamatuoran, ang milenyo mao ang panahon sa tunga sa una ug ikaduhang pagkabanhaw. Usa kada kong panghitabo ang mahitabo sa unang pagkabanhaw, ang ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Gisultian kita sa unang Tesalonica 4:16. Kay ang mao nga Ginoo sa usa ka pagsinggit, sa usa ka tingog sa punuan sa mga manulunda ug sa budyong sa Dios. Manaog gikan sa langit ug ang mga nangamatay dihang Kristo mga banhaw pag-una. Muanhi si Kristo sa pagluwas sa iyang katawhan nga nahigugma kaniya ug misunod sa iyang dalan.
Ang mga balaan nga gibanhaw gikan sa ilang lubnganan ug ang mga balaan nga buhi nga makakita sa pagbalik ni Ginoong Hesus sa kalit paghatagan og hingpit ug dili mamatay nga lawas. Dili na ko makapaabot. Unang Korento 15:51-52. Ani karon ginasulti ko kaniyo ang usa ka tinago, kitang tanan dili mga tulog apan kitang tanan pag-aalidan sa kalit sa usa ka pagpamilok. Sa katapusan nga budyong, kay pagapatunggon ang budyong ug ang mga minatay pagapabangunon nga dili na madunuton ug kita pag-aalidan. Ang ikaduhang Tesalonica 2:8 nagaingon kanato kung unsa mahitabo sa mga dautan sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Ug unya igapadayag ang masupilon nga pagapatyon sa Ginoo sa espiritu sa iyang baba ug pagalaglagon sa pagpadayag sa iyang pag-abot. Pinadayag 20 versikulo 5, apan ang uban sa mga nangamatay dili sila mabuhi pag-usab hangtod nga matuman ang 1,000 ka tuig. Ang mga dautan gikan sa tanang mga kapanahunan magpabiling patay sa yuta hangtod matapos ang 1,000 ka tuig. Atong balikan kung giunsa sa Biblia pagbahig ang mga hitabo sa pagsugod sa 1,000 ka tuig. Una, ang ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus alang sa iyang mga balaan, diin ang mga patay nga matarong pagabanhawon ug ang mga buhi nga matarong pagaalid-an nga wala nay kamatayon, tanang mga matarong pagasakdawon sa panganod pagtagbo ni Ginoong Hesus sa kahanginan ngadto sa langit. Ang mga dautan, mga matay sa pag-anhi sa Ginoo, magpabiling patay ang mga daotang patay, dayon gapuson si Satanas sa paglakaw-lakaw ni ining mamingaw nga kalibutan. Maukin ang paghulagway ni Jeremias sa iyang nakita sa panan-awon ni ining kalibutan pagkahuman sa pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jeremias 25:33. Ug ang mga pinatay ni Jehova ni atong adlawa mulukop gikan sa usa ka tumoy sa yuta ngadto sa laing tumoy sa yuta. Sila dili pagahilakan ni pagahipuson ni igalubong. Sila mahimong kinalibang sa ibabaw sa nawong sa yuta. Dinhi nakita ni Jeremias ang mga patayng lawas nga nagatabon sa kalibutan, walay gilubong ug walay naghilak. Ang rason simple lang, walay nabilin nga buhi aron magbalata o maghimo o maglubong. Tungod kay sulod sa 1,000 ka tuig ang mga matarong atua tanan sa langit ug ang mga dautan patay tanan. Ang uban naguna-una nga aduna pa ikaduhang higayon sulod sa 1,000 ka tuig. Apan kini nga teksto dayag na nagsulti nga walay ikaduhang higayon. Ang tanang nawala magpabiling patay sulod sa 1,000 ka tuig. Ang mga patayng lawas mutabon sa nawong sayuta nga walay magkaguol alang kanila. Ang Jeremias 4:23-25 naghatag natog dugang nga detalye sa kahimtang sa kalibutan sulod sa milenyo. Versikulo 23, Gitan-aw ko ang yuta ug ania karon kini awaaw ug walay sulod ug ang kalangitan ug sila walay kahayag. 25, Gitan-aw ko ug ania karon walay tawo ug ang tanang mga kalanggaman sa kalangitan nangalagyo. Dayon sa Isaias 24:3 ug 19. Ang yuta pagahimuon nga walay sulod gayud ug pagalaglagon gayud kay si Jehova mooy nagsulti niining pulonga. Versikulo 19, ang yuta na bungkag na gayod, ang yuta na bulag pagpikas, ang yuta na uyog sa hilabihan gayod. Kini nga mga bersikulo nagpakita og klaro nga hulagway sa kamingaw ni ining kalibutan. Ang Biblia naghulagway og kahiladman nga dili matugkad nga gigapusan sa yawa sulod sa 1,000 ka tuig. Pinadayag 21 ngadto 3. Og nakita ko ang usa ka manulunda nga nanaog gikan sa langit nga mayawi sa kahiladman nga dili matugkad og usa ka dako nga talikala sa iyang kamot ug gidakop niya ang dragon. Kinsa ang dragon? Kadtong daan nga bitin nga mao ang yawa og Satanas ug gigapos niya sulod sa 1,000 ka tuig. Ug iyang gitambog siya sa kahiladman nga dili matugkad ug iyang gitabunan kini ug gipatikan kini sa ibabaw niya. Itandi nato kini nga kasulatan atong makita nga ang kahiladman nga dili matugkad mao ang kalibutan nga naguba tungod sa kagubot. Adunay hingpit nga kangitngit nga walay tawo nga mabiling buhi. Ang dragon, si Satanas, gigapos. Pinadayag 20 versikulo 3, aron dili na makapasalaag sa mga katawhan hangtod nga matapos ang 1,000 ka tuig. Ug sa human niini kinahanglan siya nga pagabuhian sa hamobo nga panahon. Mao kini nga panahon nga mahinumduman ni Satanas ang iyang mga daotang binuhatan ug magasud-ong sa mga resulta.
Ang literal nga pagapos kaniya dili makapugong sa iyang daotang buhat, apan ang pagkuha sa tanang tawo makahimo niini. Wala na siya matintal o malimbungan tungod kay ang tanan nga dautan patay man sa yuta ug ang mga matarong atua sa langit. Si Satanas mag-inusara. Ang kadina nga maghigot kaniya sa kalibutan dili putahaw nga kadina apan kadina sa kahimtang. Karon atong tan-awon unsay buhaton sa mga matarong sa langit sulod sa milenyo, mag-apil sa paghukom. Pinadayag 20 bersikulo 4, og nakita ko ang mga trono og sila ng lingkod niini og gihatag kanila ang paghukom. Og nakita ko ang mga kalag sa mga gipunggutan tungod sa pagpamatuod kang Jesus og tungod sa pulong sa Dios og ang tanan nga wala man nagsimba sa mananap nga mapintas ni sa iyang larawan og wala makadawat og patik sa ilang mga agtang og sa mga kamot. Kini nga marka mo isunod nato nga topiko ayaw nigpakyasa. Og sila na nga buhi o na naghari uban kang Kristo sulod sa usa ka libo ka tuig. Kini nga paghukom nga giapilan sa mga balaan mahitabo sa langit sulod sa milenyo. Mutan-aw ta og pipila ka mga puntos kung unsa jud ang paghukom ug unsay dili tinuod niini. Una, kini nga paghukom dili alang sa mga matarong nga naluwas. Ang paghukom alang sa tanang naluwas nahitabo sa wa pa ang ikaduhang pag-ani ni Kristo. Makita nato na sa Pinadayag 22 bersikulo 12, ani akaron moanhi ako sa madali ug ang akong balos uban kanako sa paghatag sa tagsa-tagsa sumala sa iyang buhat. Imong makita pagadad-o ni Ginoong Jesus ang ganti alang ni adtong nahukman na ug naila nga maunungon nga sumusunod ni Kristo. Ikaduha, kini nga paghukom alang lamang ni atong mga dautan nga patay sulod sa milenyo. Ang Pinadayag 20 bersikulo 12 nagaingon og nakita ko ang mga minatay, mga dagko ug mga gagmay nga nagatindog sa atubangan sa trono og gipamuklad ang mga basahon ug may laing basahon nga gibuklad nga mao ang bason sa kinabuhi ug ang mga minatay gipanghukman ingon sa mga butang nga nahasulat sa mga basahon sumala sa ilang mga buhat. Kadtong mahilangit makakita sa tanang detalye ni adtong nangawala ug nganong sila nawala. Ikatulo, kini nga paghukom magdesisyon sa kadakon sa silot sa tanang nawala. Apil kang Satanas og sa iyang mga manulunda ug magpatin-aw nganong ang uban sa atong hinigugma wala sa langit. Katapusan, ang katuyuan niini nga paghukom magtapos sa makaguba nga problema sa sala hangtod sa hangtod. Ang mga katawhan ug ang mga manulunda makasabot og muangkon nga ang Dios mahigugmaon, patas ug matinuoron sa tanang kapanahunan. Sa katapusan, mapahimatud-an ang iyang kinaiya. Ang paghukom sa daghan niining hugna magpatin-aw niini alang sa mga tawo ug mga manulunda. Tanan natong pangutana matubag kayod. Bug-os nga nasabtan sa Dios ang tanan. Ang paghukom dili alang sa iyang kaayuhan apan alang kanato. Puno siya sa grasya. Atong balikon, mga kahimtang o panghitabo sulod sa usa ka libo ka tuig. Ang mga balaan mo apil sa paghukom sa mga daotan dito sa langit. Ang yuta anaa sa pagkaguba og hingpit nga kangitngit. Walay buhi nga tawo sa yuta. Mapugos si Satanas og iyang mga manulunda sa pagpabilin sa kalibutan kay siya gigapos. May tungod sa pagtapos sa usa ka libo ka tuig si Juan nagsulat sa Pinadayag 21 bersikulo 2. Nakita ko ang syudad nga balaan, ang bag-ong Jerusalem nga nanaog sa langit gikan sa Dios, nga naandam ingon sa pangasawunon nga nadayan-dayanan alang sa iyang bana. Kung inyong nalaktawan ang milabay nga presentasyon ang pagluwas, atong gitun-an ang Pinadayag 21 kauban sa ginagmayng pananaw nga hulagway sa balang syudad pagkatahom. Nasayod ba mo nga ang Biblia usab nagsulti kung diin ikabutang ang balaang syudad dinhi sa yuta human sa milenyo? Zacarias 14 bersikulo 4, ug ang iyang mga tiil ni Ginoong Jesus, mutindog ni atong adlaw sa bukid sa mga olibo nga anaa sa atwang sa Jerusalem dayon sa sidlakan ug ang bukid sa mga olibo mapikas sa iyang taliwala ngadto sa sidlakan ug ngadto sa kasadpan ug mahimo niya og dako kaayong walog ug ang katunga sa bukid mobalhin ngadto sa amihan ug ang katunga ngadto sa habagatan. Pagkaanindot, mga higala, bag-o lang kami naghimo og salida dito sa bukid sa Olivo, unya mao ka na ang lugar kung diin igabutang ang balaang syudad.
Sa dihang motindog ang atong Ginoo sa bukid sa Olibo, ang bukid mapikas ug maghimo kini og lapad kaayo nga hawan nga pagatukudan sa balaang syudad. Bantayi nga sa ikatulong pagbalik ni Ginoong Hesus human sa 1,000 ka tuig, uban niya ang iyang mga balaan. Zacarias 14 versikulo 5, og si Yuba nga akong Dios moanhi og ang tanang mga balaan mo uban kanimo. Samtang sa iyang ikaduhang pag-anhi, pagsugod sa 1,000 ka tuig, muanhi si Ginoong Hesus alang sa iyang mga balaan. Padayon ta sa Pinadayag 20 versikulo 7, ug sa mahuman na ang 1,000 ka tuig, pagabuhian si Satanas sa gawa sa iyang bilangguan. Hinumduming ang pagkabanhaw sa mga dautan mahitabo sa katapusan sa 1,000 ka tuig. Pinadayag 20 versikulo 5, apan ang uban nga nangamatay dili sila mabuhi pag-usab hangtod nga matuman ang 1,000 ka tuig. Kining katapusan nga pagkabanhaw sa tanang dautan mo ay panahon nga buhian si Satanas gikan sa iyang pagka-quarantine. Taas nga quarantine, buhian si Satanas gikan sa pagkagapo sa iyang kahimtang ug sa usab manglimbong sa katawhan, kumbinsiron niya sila nga atakihon ang balaang syudad ug birahon ang Dios bahawa sa iyang trono. Niining panahona, ipakita ni Satanas nga wala jud siya pagbago sa iyang kasing-kasing. Pinadayag 20 versikulo 8 nagingon, mugula aron sa pagpasalaag sa mga katawhan sa upat ka pamag-ang sayuta, kang Gog og kang Magog, sa pagtigom kanila aron sa pagpanggubat ang ilang gidaghanon ingon sa balas sa dagat. Si Satanas ug ang iyang mga sumusunod mosulay pag-ilog sa balaan nga syudad dinha si Pinadayag 20 versikulo 9, ug mingsaka sila sa kinahiladpan sa yuta ug gilibutan nila ang kampo sa mga balaan ug ang hinigugma nga syudad ug nahulog ang kalayo gikan sa Dios gikan sa langit ug gilamoy sila. Asa dapat masulat ako ngalan kung gusto na akong makaikyas gikan niini nga kalayo? Pinadayag 20 versikulo 15 nagaingon, bisan kinsa nga wala hikit-i nga nahasulat sa basahon sa kinabuhi gitambog siya ngadto sa linaw nga kalayo. Mga higala, gusto natong masulat atong ngalan sa basahon sa kinabuhi. Unsa gikinahanglan aron maanaa kita sa basahon sa kinabuhi, aron makaplagan atong ngalan didto. Kinahanglan aduna kitay personal nga relasyon ni Ginoong Hesus ug hangyoon siya sa pagpasaylo kanato sa atong mga sala aron makasulod kita sa bag-ong Jerusalem. Ani ay mga panghitabo sa Biblia human sa 1,000 ka tuig. Mubalik si Ginoong Hesus sa kalibutan kauban sa iyang mga balaan, munahog ang balaang syudad sa bukid sa Olibo, mubangon ang mga dautan sa ilang lubnganan. Buhian si Satanas gikan sa iyang pagkagapo sa iyang kahimtang. Kumbensihon ni Satanas ang mga dautan nga makigubat sa balaang syudad. Atakihon nila ang balaang syudad. Anang panahona, ang kalayo sa langit mulaglag sa tanan nga nag-atake. Ug dayon limpyuhan sa kalayo ang kalibutan ug dayon mapalong kini. Maghimo ang Dios og bag-ong langit ug bag-ong yuta. Ibutang sa Dios ang iyang bag-ong gingharian niini nga kalibutan aron makig-uban ni adtong nahigugma kaniya. Daghang nagatudlo nga adunay kahigayunan sa paghinulso-sulod sa 1,000 ka tuig. Ang uban nagtawag niini nga ikaduhang kahigayunan, ang uban moingon nga una kining kahigayunan nga ihatag ni adtong wala nakadungog sa plano sa kaluwasan. Apan matud sa Biblia, imposible kini. Ang Mateo 24:37 tubtob 39 nagtandi sa ikaduhang pag-anhi ni Kristo kang Noah ug ang panahon sa lunop. Nasayod ta nga wala sila nakadawat og ikaduhang higayon aron makasulod sa arka sa kaluwasan. Atong tan-awon, versikulo 37, kay ingon sa mga adlaw ni Noe, mausab ang pagpadayag sa anak sa tawo. Kay ingon sa mga adlaw sa wa pa ang lunop, nangaon sila og nang-inom na nagpangasawa og sila na nagpamana hangtod sa adlaw nga misulod si Noe sa arka. Ug wala nila hibalui hangtod nga miabot ang lunop og gianod silang tanan. Ingon usab niini ang pag-anhi sa anak sa tawo. Walay ikaduhang kahigayunan. Ang pultahan sa kinabuhi na sirado na. Kadtong misalikway sa imbitasyon sa Dios pagsulod sa arka, sa kaluwasan na banlas og namatay sa lunop. Ang milenyo dili 1,000 ka tuig sa himaya og kalinaw niini nga kalibutan mga higala. Dili kini panahon sa pag-uswag sa mga teknolohiya o ikaduhang kahigayunan sa mga dautan. Ang tanan nga mga tawo dili makonverter por aber ni ana, sulod ni ana o human ni ana. Si Kristo usab og ang iyang mga niluwas wala dinhi niini nga kalibutan ni anang 1,000 ka tuig.
Ang kamatuuran mao nga si Ginoong Hesus dili mo balik sa kalibutan hangtod ang tanan makadungog sa iyang maanindot nga pagtanyag sa kaluwasan. Ang matag tawo mo desisyon alang niini o batok niini. Mateo 24:14 ug igawali kining maayong balita sa gingharian sa tibuok nga kalibutan aron sa pagpamatuod sa tanang mga nasod ug unya magaabot ang katapusan. Niining orasa karon nga gabii kabahin ka sa katumanan niini nga propesiya. Kini nga mensahe sa ebanghelyo ginasibya base sa oras sa mga lugar sa tibuok kalibutan. Ang Dios nagahimo ug pagkaanindot kayo nga butang. Nganong banhawon man sa Dios sa mga nangawala aron lang laglagon. Kinahanglan personal nga moatubang ang mga nangawala sa hukmanan sa Dios. Ang matag usa kinahanglan makakita sa ebidensya sa basahon sa langit nga nagtala sa hinungdan nganong naa sila sa gawas sa balaang syudad, uban sa kamatuoran sa ilang atubangan ilang mailhan nga ang Dios matarong ug matuod sa iyang paghukom. Roma 14:10-12 nagaingon, apan ikaw nganong nagahukom ka sa imong igsuon, kun ikaw usab nganong nagatamay ka sa imong igsuon, kay kitang tanan mo atubang sa hukmanan sa Dios. Kay nahasulat na maingon nga buhi ako nagaingon ang Ginoo kanako magapi ko ang tanang tuhod ug ang tanang dila magasugid sa Dios. Sa ingon ni Ana ang tagsa-tagsa kanato magahatag og husay sa iyang kaugalingon ngadto sa Dios. Pinadayag 19:2 kay ang iyang mga paghukom mga matuod ug mga matarong kay gihukman niya ang dakong bigaon ang nagahugaw sa yuta tungod sa iyang pagpakikilawas ug ginapanimaslan niya ang dugo sa iyang mga ulipon diha sa mga kamot sa bigaon. Dili niyo gusto mapakyas ang umalabot nato presentasyon ang bigaon. Ang mga niluwas makasaksi nga bisan ang ilang mga hinigugma nga wala na luwas nakakita sa ebidensya sa buhi nga Dios ug sa iyang gugma, mupili gihapon sila pagrebuilde bato kaniya. Wala na mahimo pa aron sila maluwas. Kining ikaduha nga pagkabanhaw magpakita sa universo kung unsa kalayo ang gustong abuton ni Satanas ug ang mga makasasala. Bisan pa sa kahibalo nga ang Dios naglingkod sa trono, maninguha gihapon ang mga dautan pagguba sa Dios ug sa iyang mga sumusunod. Klaro sa tanan, kung ang mga nangawala tugutan pagkinabuhi, ilang ibutang sa peligro ang kinabuhi mismo. Niini nga katapusang pasundayag, ang Dios maluluyon ug matarong sa iyang paglaglag kang Satanas ug sa mga makasasala. Ang mga niluwas ug ang tibuok universo luwas na gikan sa peligro hangtod sa hangtod. Sama sa gisaad sa Dios sa Nahum 1:9, ang kasakit dili mutungha sa ikaduha nga panahon. Amen. Ang kalayo gikan sa Dios mulamoy sa tanang sala ug mulimpyo sa kalibutan. Atong tan-awon unsay gisulti sa Biblia mahitungod niini nga kalayo nga inila nga impyerno. Sa kadaghanan nga sinultian nga grapiko ang Biblia nagabalik-balik pagtumong niining linaw sa kalayo ug sa silot sa mga dili maluwas. Sa pinadayag naghisgot si Ginoong Hesus niining linaw sa kalayo 15 ka panahon aron mahibalo si Juan nga ang kalayo dili hinimo-himo lang apan gikinahanglan aron pagpapasasala hangtod sa kahangturan. Daghan ang nakuratan nga makabasa nga ang mga dili maluwas pagkasikiton sa adlaw ug sa gabi ngadto sa mga katuigan nga walay katapusan sa pinadayag 20 kay kining mga pulong nagpuno sa hunahuna ug makahadlok nga pangutana sa kaluoy ug hustisya sa Dios. Silutan ba ang mga dautan hangtod sa kahangturan? Dili iksapayan ang kabug-aton sa gidaghanon sa ilang mga sala. Ang mga makasasala ba nga namatay 3,000 na katuig? Makadawat og dugang 3,000 katuig nga silot? Kumpara sa namatay karon ug nawala sa sama nga sala? Unsaon pagpalayo sa Dios sa sala sa permanente kung ang mga makasasala buhi sa gihapon nga ginasakit, ginasunog ug nagasinggit dinha sa kalayo sa walay katapusan? Kanusa man silutan ang mga daotan sa kalayo? Ikaduhang Pedro 2:9. Ang Ginoo mahibalong magluwas sa mga Diosnon gikan sa mga pagtintal ug sa pagbutang sa mga dili matarong sa ilalom sa silot tagana sa adlaw sa paghukom. Kanusa nga adlaw sa paghukom? Juan 12:48 maoy magahukom kaniya sa katapusan nga adlaw. Mateo 13:40-42 nag-ingon nga sa katapusan sa kalibutan. Dili kita magbutang og tawo sa prisuhan hangtod siya ni agi og paghusay og gihukman. Dili usab mosilot ang Dios sa mga tawo hangtod sila makatubang kaniya sa katapusang paghukom at tubangan siyang trono sa katapusan sa kalibutan.
Kung ang mga dautan nga nangamatay nagalubag-lubag na sa kalayo sa impyerno karon, unsa pay pulo sa umalabot nga paghukom. Tungod kay ang dautan dili pagasilutan sa impyerno hangtod sa adlaw sa paghukom sa katapusan sa kalibutan, pila ka buok makasasala ang atua sa impyerno karon. Walay bisan usa. Ang tanang dautan nga patay anaa sa ilang lubnganan karon. Nagpaabot sa pagkabanhaw ngadto sa kalaglagan human sa 1,000 ka tuig. Sa akong presentasyon, ang lubnganan atong nabasa sa Biblia ang kamatayon gitawag og pagkatulog 50 ka panahon sama sa Daniel 12:2. Ug ang daghan kanila nga nangatulog sa abog sa yuta mahigmata. Salmo 104 bersikulo 29, nagakuha ka sa ilang gininhawa nga matay sila ug namalik sa ilang mga abog. Ecclesiastes 9:5, ang mga minatay dili mahibalo bisan unsa. Walay kalag nga mulutaw ngadto sa langit. O gisugba didto sa kalayo sa impyerno. Wala. O kay dili man moadto ang dautan sa kalayo sa impyerno sa kamatayon, asa sila moadto? Job 21:30 ug 32. Nga ang mga taong dautan ginatagana sa adlaw sa kagul-anan nga sila pagadadon ngadto sa adlaw sa kaligotgot, ngani igahatod siya ngadto sa lubnganan ug ang mga katawhan magabantay sa ibabaw sa iyang lubong. Bantayi nga ang matarong ug dautan makadawat og lahi-lahi nga ganti. Roma 6:23. Kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon, apan ang walay bayad nga hatag sa Dios mao ang kinabuhi nga walay katapusan nga anaa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Ang matarong makadawat og kinabuhing walay katapusan, samtang ang dautan magadawat og kamatayon. Apan ang ganti sa dautan dili walay katapusang pagsakit. Makadawat sila og walay katapusang pagpanapos sa kamatayon. Diin wala nay pagkabanhaw. Matod pa sa pulong sa Dios, ang bayad sa sala dili pagkasunog sa kalayo sa impyerno sa walay katapusan. Apan permanente nga pagkahanaw. Ang kalahian sa una ug ikaduhang kamatayon mao nga walay pagkabanhaw ang ikaduhang kamatayon. Katapusan na kini. Ang kalayo magagikan sa ibabaw paglamoy sa mga dautan sa kalibutan ug dili sa inila nga panghuna-una nga naay nagadilaab nga impyerno sa ubos. Wala. Pinadayag 20 bersikulo 9 ato patubagon kanunay ang Biblia. Ug nahulog ang kalayo gikan sa langit ug gilamoy sila. Daghang mga tawo ang muingon nga dili mamatay ang kalag. Apan unsay giingon sa Dios? Ezekiel 18 bersikulo 20, ang kalag nga makasala kini mamatay. Klaro na. Human sa milenyo, ang balaang syudad, ang bag-ong Jerusalem kauban sa tanang balaan manaog gikan sa langit ug igabutang sa bukid sa Olibo. Ang mga dautan sa tanang kapanahon na pagabanhawon og si Satanas magapangulo kanila sa pagpaningkamot og sakop sa syudad ug sa trono sa Dios. Sa dihang pagatapukon niyang iyang mga kasundaluhan ug mga general mahulog ang kalayo gikan sa Dios gikan sa langit, mao kini ang kalayo sa impyerno nga gisulti sa Biblia nga mulamoy sa mga dautan. Pinadayag 20 bersikulo 9, og nahulog ang kalayo gikan sa langit ug gilamoy sila. Sa dihang lamuyon ang mga makasasala sa kalayo, mahanaw sila. Sa dihang maabli ang mga lubnganan sa dautan, ang kalayo nga mahulog magahimo sa nawong sa kalibutan nga linaw sa kalayo ug hingpit nga magalaglag sa dautan. Dayon ang mga maaghop magapanunod sa nilimpyuhan maanyag nga kalibutan. Permanenteng mahanaw na ang sala. Wala ang Dios nagasilot sa mga dautan sa walay kaluoy karon. Wala gayud. Ang paghulagway sa kalayo sa ikaduhang Pedro 3:10 nagaingon, ang mga butang sa kalangitan mga tunaw sa hilabihang kainit sa siga ug pagasunugon ang yuta ug ang mga buhat nga anaa niini. Ang kalayo sa impyerno magatabon sa tibok kalibutan ug ang tanang butang sa nawong niini nga planeta masunog. Ang Malakias 4:1 naghulagway sa kalayo sa impyerno niini nga paagi kay ania karon ang adlaw moabot na nga nagasunog daw hudno ug ang tanang palabilabihon ug ang tanang na nagbuhat sa kadautan mga himong tuod sa balili ug ang adlaw nga moabot magasunog kanila nagaingon si Jehova sa mga panon nga kini dili magbilin kanila bisan gamot ni sanga. Okay, init sama sa hudno.
Tanan nga mopili sa daotang dala ni Satanas mahimong dagami. Sama sa uga nga pulaig, ang kalayo magasunog kanila. Kini nga pagsunog, hingpit gayod. 100%. Ang kalayo gikan sa Dios maghimo sa iyang trabaho, maglaglag sa dautan ug mawala na sila. Kung dili kini mahitabo, magapadayon ang sala paglapta sama sa cancer ug magpeligro sa tibok universo. Imong nakita kung magkupot ko sa akong mga sala, kinahanglan ko laglagon kauban niini. Dili makatugot ang Dios sa sala nga maghangtod. Huna-una kini, kung adunay walay katapusang pagsakit, magapabilin ang sala hangtod sa hangtod. Tanang milabay nga butang mawala na. Dili magpadayon og pagkalayo ang impyerno sa ubang dapit sa universo sa Dios. Ang plano sa Dios mao ang hingpit nga pagpahanaw sa kadautan sa universo. Ang walay katapusang nga impyerno magapadayon sa sala ug kadautan. Mapadayon nun nga pagpahinumdom sa sakit ug kaguol ug sa tinuod lang magpalungtad sa kinabuhi ni Satanas. Sa malimpyuhon nga kalayo, ang dautan malaglag na gayod, ugat ug sanga. Si Satanas nga ugat, iyang mga sumusunod ang mga sanga, ang kadautan matapos na gayod. Isaias 47:14. Ani akaron sila may sama sa mga tuod sa balili, ang kalayo magasunog kanila, sila dili makaluwas sa ilang kaugalingon gikan sa gahom sa siga. Kini dili man mausa ka baga nga arang pagadangkahan ni kalayo aron alirungan. Walay makaikya sa kalayo sa Dios. Apan sa dihang masunog na ang tanang kadautan, mapalong ang kalayo ug wala ni baga nga mahibilin. Kaluoy ka na sa Dios, ang kalayo mapalong. Malakias 4:3. ug pagatamakan ninyo ang mga dautan kay sila mga himong abo sa ilalom sa mga lapalapa sa inyong mga tiil sa adlaw nga akong pagahimuon kini, nagaingon si Jehova sa mga panon. Mga higala, tuguti ko paghunong dinhi, hinomdumi, imong malikayan kining tanan. Kay aduna pa kay panahon sa pagpili sa dalan sa Dios ug mahisulod sa mga ganghaan sa syudad. Wala ka giplanuhan nga maimpyerno, makapili ka sa walay katapusang paraiso, dawata ka na. Si Hari David dina sa Salmo nagaingon nga ang dautan dili na makit-an bisan unsaon pa pagpangita kanila. Salmo 37:10 ug 20. Kaysa dili madugay ang mga dautan, mga wala. Oo, pagastusihon mo sa dakong kakugi ang iyang dapit ug siya mawala dinha. Versikulo 20. Apan ang mga dautan mga wala ug ang mga kaaway ni Jehova maingon sa tambok sa mga nating karnero, pagahutdon sila, mga hanaw sila sama sa aso. Busa dili na makit-an ang dautan. Kay pinaagi sa kalayo mamahimo sila sama sa aso. Tin-aw natong makita nga ang binuhat sa tawo nga pagtulunan nga nagpakita sa dautan nga nagasinggit sa pagpakiluoy sa impyerno usa ka bakak. Ang kasulatan nag-ingon nga mahimo silang abog ug mawala sa kahangturan pinaagi sa aso. Dayon matapos na. Sa kahangturan humana. Sa dihang ang yawa ibutang sa kalayo sa gisulti sa pinadayag 20 Ches ug ang yawa nga nagapasalaag kanila gitambog sa linaw nga kalayo ug asofre, diin atuaw sab dito ang mananap nga mapintas ug ang manalagna nga bakakon. Unsay tinuod nga mahitabo kang Satanas? Ang Ezekiel 28:18 ug 19 nagsulti kanato tungod sa kadaghan sa imong mga sala, bot pasabot kalapasan, diha sa pagkadili matarong sa imong patigayon, bot pasabot pamaagi, ikaw nagpasipala sa imo nga balaang mga puloy-anan. Busa ako nagapagula og kalayo gikan sa imong taliwala, kini mo nagalamoy kanimo ikaw gihimo ko nga abo diha sa yuta. Tanan nga nakaila kanimo sa kinataliwad-an sa mga katawhan mahibulong kanimo, ikaw nahimong kalisangan ug dili na gayud ikaw mulungtad. Ang bayad sa sala mao ang permanenteng kamatayon, dili walay katapusang pagsakit. Sama sa handom ni Satanas nga atong tuuhan, gusto gub-on ni Satanas ang kinaiya sa Dios ug himuon ta nga mahadlok sa Dios, mao nga nagapadayon siya pagpakaylap og bakak. Sama ni atong 1400 sa dihang gidawat sa simbahan sa Romano Katoliko ang imbensyon sa paganong Romano mahitungod sa purgatorio, naghadlok kini sa mga nagapangtuo-tuo nga katawhan. Tungod ni ini nga paghimo-himo gipasiugda nga adunay lugar sa pagsakit. Ang mga dili mamatayng kalag nagalimbag-limbag sa pag-antos sa ilang mga sala.
Kung makalingkawas na sila sa pagkamahugaw, maupa na nga madawat sila sa langit. Gituuhan nga ang bayad sa kwarta sa sistema sa simbahan sa Romano Katoliko magapagawas kanila gikan niini nga kalayo. Usa ka basahon nga sinulat ni Jonathan Edwards nga naguluhan, makasasala sa kamot sa nasuko nga Dios, naghulagway sa Dios nga agalon nga may dako kaayong plano sa katawhan. Nagatuo siya nga mamahimo kitang laglagon sa masuk-anon nga Dios sa ibabaw sa bisan unsang orasa. Naghatag siya gilgig nga detalye sa usa ka Dios nga nagagunit sa makasasala ibabaw sa nagkalayong impyerno nga sa bisan unsang orasa mamahimo niya kining buhian ngadto sa nagadilaab nga kalayo. Ingon siya, ang Dios nagunit kanimo ibabaw sa lungag sa impyerno, ingon nga makaluod nga insekto ibabaw sa kalayo, gikasilagan kaniya. Ang iyang hinimo-himo nga panghuna-una na inila ni atong 1741 samtang siya nagpastor sa Connecticut. Ang iyang ideolohiya ginagamit gihapon sa relihiyosong pagtuon sa akademiko. Doktrina kini sa panulay nga masubay ngadto sa ngitngit nga kapanahunan diin ang mga pagtuo sa pagano nakasulod sa simbahan. Nakabintaha kini kaayo kay ilang nakaplagan nga ang kahadlok kusgan nga mekanismo. Makapadasig ug makapasaka ka sa halad pinaagi sa paghadlok sa bakak nga doktrina sa indulhensya. Daghang simbahan nagpuno sa ilang lingkuranan pinaagi sa kahadlok. Mga higala, samtang ta magbasa sa Biblia, atong makita nga ang Dios sa langit dili ingon niini, kundili siya mahitungod sa gugma, kaluoy, pakigdait, dili kahadlok. Ginadaot ni Satanas ang Dios. Grabe nga trahedya nga si Ginoong Hesus gipahinungdan nga nagtudlo og walay katapusang pagsakit nga siya man nagtudlo og lahi gayud niini. Maantos pa nimong tanawon ang imong anak nga nasunog bisan sa usa lang ka oras tungod sa terrible nga krimen. Kun musupak imong anak, dili nimo handurawon ang pagbunal kani sa walay hunong sa tibuok tuig bulan si man o bisan oras. Apan ang tawo nag-akusa sa atong mahigugmaon nga Dios nga amahan nga nagsunog sa iyang masupakon nga anak sa walay katapusan. Ang walay katapusang pagsakit dili doktrina sa Biblia. Bakak kini. Magkutlo ko sa sinulat sa lalaki nga nagtudlo og makadisturbo nga panghuna-una nga ang walay hunong nga pagkasunog sa dautan magapalipay sa mga balaan sa tibuok eternidad. Si Dr. Samuel Hopkins nagingon, ang pananawon sa pagsakit sa impyerno magtuboy sa kalipay sa mga balaan hangtod sa kahangturan kung ilang makita ang kaparehon nila nga natawo sa sama nga kahimtang nga natusnob sa pag-antos maghatag kini kanilag sa labutan kung unsa sila kamalipayon. Unsa? Dili na makapalipay kanako. Diin sa pulong sa Dios makaplagan kini nga pagtulunan. Mawala bang pagbati sa kaluoy sa mga niluwas sa langit? O ang pagbati sa sama nila nga tawo? Malipay ba ang Dios sa pagsakit? Dili oy. Ezekiel 33:11. Ingon nga ako buhi nagaingon ang Ginoong Jehova, ako walay kalipay sa kamatayon sa taong dautan. Apan nga mutalikod ang dautan gikan sa iyang dalan ug mabuhi. Nagaingon ang Dios, bumiya ka mo gikan sa iyong dautan nga mga dalan, kay ngano man nga magpakamatay ka mo ubalay sa Israel. Ang doktrina nga ang dautan ginasakit sa walay katapusan sa nagdilaab nga kalayo dili magkauyon sa kinaiya sa Dios. Kinsa nagpakita og walay katapusang gugma alang kanimo og kanako dinha sa sakripisyo sa iyang anak si Ginoong Hesus. Makasusubo, daghang mga tawo na sayo pagsabot ni ini nga konsepto og nagresulta sa pagsalikway kaniya. Plano kini ni Satanas. Dili ta magpauwat o uwaton atong kaugalingon. Naghatag ang Dios og dili mabali nga ebidensya sa iyang pulong nga siya magasilot ni atong magalapas sa iyang balaod. Kadtong nagaulog-ulog sa ilang kaugalingon nga maluluyon ra kaayo ang Dios aron hukman ang makasasala. Kinahanglan makakita sa cross sa Kalbaryo. Ang kamatayon sa inosenteng si Ginoong Hesus nagpamatuod nga ang bayad sa sala kamatayon. Nga matag pagsupak sa balaod sa Dios kinahanglan may bayad. Si Kristo nga walay sala nahimong sala alang sa tawo, walay laing paagi nga makalingkawas ang tawo gikan sa silot sa sala. Ang handom sa Dios alang kanimo kanako mao nga maluwas kita sa walay katapusan.
Apan hingpit kini nga atong pagpili, kinahanglan mo atubang ang sad-an sa iyang sala. Tungod kay mahigugmaon ang Dios, mao nga gikinahanglan ang hustisya. Ang paghukom sa Dios ginabase sa pagpili sa tawo human siya hingpit nga napahibalo. Dili kini patas kung pakinabuhion ang tawo sa kinabuhi nga bali sa iya nga gipili. Gihigugma kita sa Dios sa igo nga iya kitang gihatagan sa kagawasan sa pagpili sa kinabuhi nga atong gusto. Ang hustisya sa Dios magpugos lang kanato nga atong dawaton ang sangputanan sa atong pagpili. Kadtong nagpili sa sala, nagpili sa kamatayon. Ang Dios mohilak, dili na ako gusto nga buhian ka. Unsa pay angayan akong buhaton labaw sa akong nabuhat na. Pinakamakalilisan ka na nga panahon nga maagian sa langit sa dihang ang masinupakon nga anak sa Dios kinahanglan laglagon kay ilang gisalikway ang iyang gugma. Kadtong nagdumili pagsunod kang Ginoong Hesus dinhi sa yuta, mahimong miserable sa langit, lugar diin ang pagkabalaan ra ang anaa. Handom sa Dios nga tanan malangit. Nga walay mawala bisan usa. Walay bisan usa nga tawo nga dili angayan sa pagpasaylo. Abli ang langit alang kanimo. Aduna kapay panahon pagpili sa eternidad didto sa paraiso, bisan unsay imong nabuhat kani adto. Sobra pa sa igo ang kaluoy ni Ginoong Hesus nga motabon kanimo. Itugyan lang imong kinabuhi sa iyang gugma. Nakapahinumdum kini kanako sa lalaki nga among ginatawag og Turo. Kahibulungang sugilanon sa AWR. Si Pastor Borjan usa sa ato magsisibya sa AWR. Bag-o lang nakadawat siyag tawag sa telepono nga may hinay nga tingog sa pikas linya. Miingon kini, naara ko'y 2 ka minuto. Mao ba ni ang pastor nga nagapadala og tingog nga mensahe sa paglaom? Nitubag si pastor, oo. Kung mao, paminawag maayog ayaw pag-istorya, ni padayon og istoryang lalaki nga siya usa ka commander sa usa ka organisasyon pursa kontra sa gobyerno nga dugay nang nagahimog kagubot o kalisang sa daghang mga tuig. Nagapaminaw ko sa mga madungog nga mensahe og daghan kong mga pangutana. Ganahan ba ka makikita nako? Ako mismo ang mogarantiya nga walay mahitabo kanimo. Nahibulong si Pastor Borjan. Nakatulon siya dako og nisugot nga makikita nining general. Nangayo ang pastor kaalam og proteksyon sa Dios samtang nisulod siya sa kwarto diin nagtindog kining taas og kusgang tawo. Nasabtan dayon niya nganong gitawag nila siyang Turo. Turo siya sa tawo. Ang iyang nawong lalom nga nalinyahan sa kinabuhi sa pagdumot og krimen, karon pangretiro na iyang edad, gikan siyang pagsulod sa organisasyon sa edad nga 17. Human sa mga pangutana nga magpamatuod nga siya gayud si Pastor Borjan, nisugod og istorya ang commander sa tingog nga may otoridad. Wala pa ko niagig pagkarelihiyoso, ug ang akong kinabuhi puno sa krimen. Halo sa akong pagkahamtong wala ko'y maayong pagtulog sa gabi. Akong ginahimo mo ang pagbalik-balik og hunahuna sa mga butang nga akong nabuhat. Dili ko maayong tawo. Sa misunod nga 2 ka mga oras, kining dakong tawo nagsugid lamang og puros krimen, krimen o krimen. Bisan ni ini tanan, pagsugod na kong kadawat aning mga pulong sa radyo, nituo ko sa pinakaunang higayon sa akong kinabuhi nga tinuod ang Dios. Kay samtang ako naminaw, nabati ko ang katingad ang kalinaw ug ang presensya sa Dios. Makatulog na kog maayo sa gabi. Apan gusto kong magpaampo kanimo, dili gyud ko makatuo nga mapasaylo ko sa Dios. Si Pastor Borjan nitubag, oo, makalilisang imong nangahimo, apan ang grasya sa Dios dako pa sa tanan natong sala bisan itigom pa. Andam siyang mupasaylo kanimo kun hangyoon nimo siya. Nagpakamatay siya alang kanimo bisan sa wala pa ka natawo, bisan sa wala pa nimo nabuhat ang una nimo nga krimen. Nag-istoryahanay sila hangtod sa kaadlawon samtang ang general nangutana og nakadawat og mga tubag gikan sa pulong sa Dios. Milabay ang pila ka mga semana og si Pastor Borjan nakadawat na usab og katingad ang tawag. Nahinumdum ba ka sa tawong imong gikaistorya sa miaging gabi nga dinhi ka? Nagduha-duha og tubag si Pastor Borjan kung kinsa ang nanawag, apan mipadayon ang tawo og niingon. Naghisgot ko sa tawo nga miingon nga wa siya masayod kung mapasaylo siya sa Dios. Karon, nagtuo na siya nga gipasaylo na siya sa Dios o gusto nga magpabautismo.
Hallelujah! Kini nga tawo ni pili sa dalan sa Dios ug pag-ulang ni dawat ni Ginoong Hesus nga iyang personal nga manluluwa sa bautismo. Abli ang langit alang sa tanan, sama ni Turo. Ang talaan sa imong kinabuhi malimpyuhan. Pangayo lang, dili ba maanindot hunaon nga sulod sa milenyo, tanang pangutana matubag ug ang kinaiya sa Dios mapahimatud-an. Na ay mga tawo nga dili ka makahuna-huna nga mahiadto sa langit apan mahiadto ug may ginahuna ka nga malangit apan wala. Ang talaan sa langit pag-ablihan aron makita sa tanan unsa kadaghan ang balaang espiritu nagahangyo, nagagukod ug nagapugos apan gisalikway lang. Imong makita sa dihang gihatagan sila sa kahayag, ila kining gisalikway. Ang bali nga senaryo mahitabo usab sa tawo nga wala nato gihuna-huna nga malangit. Huna-huna sa dihang si Esteban nga gibato nga nasaksihan ni Pablo sa buhat 7, iyang makita ang mata ni Pablo nga naglutos niya. Ang libro magpakita kang Esteban sa paghinulsol ni Pablo ug sa iyang pagkahimo nga bantugang ebanghelista. Ang tibuok kasaysayan sa kalibutan igapakita aron makita sa tanang mga mata. Ang atong makagagahom nga Dios maluluyon kaayo nga iyang tugutan si Satanas nga maglakaw-lakaw sa mingaw nga planeta sulod sa usa ka libo ka tuig. Magkahigayon si Satanas sa paghinumdum ug paghuna-una sa tanang kadautan nga iyang gihimo. Mausab ni ang panahon nga ang tibuok universo apilta makakita sa resulta sa sala sa atong planeta. Hingpit nga kamingaw. Ngadto sa kahangturan wala nay pangutana kung unsay nahimo sa sala. Human sa usa ka libo ka tuig ipakanaog ang balaang syudad, hinimo sa bulawan, sihag sama sa bildo, ug muplastar sa bukid sa Olibo. Sa dihang mahitabo ka na, ang mga dautan nga nangamatay mo bangon katapusang panahon sa pagtan-aw sa tanan nilang gisalikway. Tipuno ni Satanas ang kasundaluhan alang sa katapusan, iyang katapusan kalipay. Nasayod si Satanas nga katapusan niya kining panahon, nasayod sab siya sa propesiya sa Biblia. Makauna-una ba mo unsay dagway ni anang mga kasundaluhan kay hinumdumi ang mga dautan wala mabag-o o mahatagan og immortal nga lawas? Unsa sila sa dihang sila gilubong, mausab sila sa ilang pagbalik. Gabi kini nga talan-awon. Niini nga panahon, ang tanang matarong makadawat og kasiguruhan nga ang desisyon sa Dios matarong, kay ang tanang dautan maghimo sa maugi hapon nga pagpili sa dautan. Wala mabago ilang kasing-kasing. Ilang isipon nga ang balaang syudad mao'y katapusan nilang buhat sa sala sa pagsulay pagkuha sa trono sa Dios. Tungod ang atong Dios matinud-anon og dili mag-usab, iyang tumanon iyang saad nga dili na mobangon pa ang sala. Unsaon pagtuman sa Dios niini nga saad? Tanang sala kinahanglan laglagon. Ang Dios sama sa nagdilaab nga kalayo, dili makatungha ang sala sa iyang himaya. Busa sunugon sa kalayo ang sala tungod sa kaluoy sa Dios. Tungod ka nagsaad ang Dios nga wala nay lunop sa tibuok kalibutan, niini nga panahon magagamit siya og kalayo paglimpyo sa kalibutan. Pagka maluluyon tungod ka ang kalayo paspas nga mulamoy. Musunog kini sama sa posporo, musunog kini sa hingpit, dayon mapalong usab kini sa hingpit. Sama sa katapusang pahina sa kaysaysayan sa kalibutan, abog na lang ang mahibilin ilalom sa atong tiil. Dili ba kahibulungan nga sa milenyo sa pagkamatuod kita magahukom sa paghukom sa Dios? Huna-una aka na sa makadali. Ang Dios nga nagbuhat sa tibuok universo, naghandom nga ang imong relasyon kaniya musaka sa level nga andam siya maghatag og usa ka libo ka tuig aron siguraduhon nga matubag ang tanang pangutana. Mahulagway ba nimo sa imong nauna nga nagalingkod ka kauban sa Dios ug nangutana ka sa usa ka paghitabo sa imong kinabuhi? Higala, mauna ang Dios nga atong masaligan. Karon, niini nga higayon, gusto ba nimo isulti kaniya na sayod ako nga makasalig ako kanimo? Gusto ko og walay katapusang relasyon kanimo. Kung mao ka na ang imong handom, tuplo ka sa ubos ug pahibalua kami nga gusto ka og walay katapusang panaghigala sa Dios.
Apan gusto ko usab mohatag og oportunidad kanimo sa paghimo og mas lalom nga pagtugyan ang uban kanyo nangita og labas nga pagsugod. Una ka pangutana kung unsaon pag-angkon og bag-ong sinugdanan o gusto nimong hibaluan pa gyud ang pagbautismo, pislita sa ubos ug pahibalua kami ug kami mangita og usa ka tawo nga mokonektar kanimo. Tuguti ako pag-ampo alang kanimo. Langit nun nga mahan. Ako nagaampo og pinasahi nga panalangin sa matag tigpaminaw ni ining kagabhion. Ikaw nasayod sa mga kasakit sa kasing-kasing sa matag pakigbisog. Ikaw lawom nga nagpakabana sa matag usa kanamo. Ako nagampo ni atong anaa pasawalog sa desisyon kung mopili sila kanimo sa bug-os ug mulakaw sa imong mga lakang. Ako nagampo nga ang matag usa makasinati sa gugma sa kamatuoran ug malipayong mo serbisyo kang Ginoong Hesus sa tibuok nilang kinabuhi. Sa bilinhon og makagagahom nga ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Salamat sa inyong pagpakig-uban kanako ni ining nga takna. Makita na usab kita sa sunod alang sa marka. Oo, ang marka sa mapintas nga mananap dinhi sa paghubad sa mga tagna sa Biblia. Pili ang dalan sa Dios. Maayong gabi.